Ning mga taong dali kay masuko, labi na ning mga ginikanan, dali kay na malibkas sa ilang baba, "Animal ka." Di ba? Wa mo kasuway sulti ana sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan. Wa mo kasuway? Animal. Ah, kana sagong atong isig katao, animal ning tawhana eh. Ah, di ba? Nakasuway na mo anag sulti? Wa? Mo na. Mo na niingon si Kristo tingali nga ayaw ihatag ang mga balaang buta ngadtos mga iro, ang mga perlas ayaw ihatag ngadtos mga baboy. Unsa may pasabot ana? Wa sa ko kasabot bitaw ani. Murag akong paminaw, murag na magyusay kamo, labi na ning mga ginikanan, bisan ako pare, no, naay mangayo diha, "Animal ni mga tawhana eh. Sige balik-balik." Nya ihatag din eh, tagae lang na, tagae na. Pero ang akong unahuna, animal ni sila eh. Sige balik-balik. Di, atong ingnon nga patrabaho mo, di gyud mo trabaho, salig lang, dagko ra ba kay mga lawas. Animal man ni mga tawhana eh. Ay, ihatag nimo, naa na sa imong hunahuna balaanon man ang paghatag, pero kung ang imong hunahuna ang nangayo naging ka sige balik balik, animal mga tawhana eh. Okay na magigasigig sunod-sunod nako didto pa ko sa kaning prison ministry, ah, dito pa ko sa SPFY hangtod karon naa sunod lang gyapon, wa pa man sad mga matay eh. Kadugay na ato nya ako yun, hangtod karon maura gyapon inyong moto. "Ay pader, oy, kung lisod kay mi pader." Iglakaw ako hunahuna usay, animal ni mga tawhana eh. Pero mohatag gyapon ko, pero ang akong hunahuna, animal. Para ko na mo pa-eskwela kasi imong anak niya, imong anak sige lang kahagbong, siging duwa sa computer, lakwat zero kaayo, buangon kay tanan ba. Imong pa-eskwelahon, nindot man na siya, imong gastuan, pero ikaw, animal eh. Tapula na ni animal eh. Nga imo gyapong gastuan. So unsa may maayong buhaton? Muhatag ganita sa tao, huna-huna gyud nga siya tao. Ayaw na gyud ako, ako na ning Osborne, di na ako maghunahunag animal. Moingon ako, lan yan nasad si Jesus. Kaya ningon man si Jesus, unsay imong gibuhat ngadto sa labing ubos sa imong isig katawo, mo na imong gibuhat nga rinako. Mo na ningos Kristo, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Buhata ba? Ano bang imong tanaw ng imong isig katawo nga mao si Jesus? Kung si Jesus muanha sa inyong balay, unsa inyong buhaton, inyong nganlag animal? Giling niya imong tupad eh, nga makaako kag balikas ni Jesus. Eh, kana yun. Kana bang Jesus bang inyong silingan nga manuyupay kaayo ba? Kana bang sugarol kay nga Jesus ba? Anang na may daghan rong tao ginganlag Jesus. Ay tay akong nadunggan nga kana bang kuan ba? Ang asawa iyang bana Jesus nya purti mangyong anang may pagkasipaton gyud ba? Inom, sugal, sus, mosinggit ang asawa. "Jesus, uli na diri, panuwaya ka. Animal kang Jesusa ka." Naku, patay. Patay si Jesus. Isog sa kayong asawa. Jesus may nga sa iyang bana. Maugda na, na natoy pare sa una katos anhing Monsignor Santos de la Serna, ingon siya, ayaw intawon nganli ang inyong anak og Jesus or Jesus or whatever nga related sa ngan nga Jesus, kay simbakog inyo ng balikason, inyo ng kasab-an niya Jesus ang ngan, si Jesus mo inyong gipasabot ya kana ra bang ngalan nga Jesus, the holy of all names and the only name in heaven and on earth that can save us, nya imong gibalikas ang halangdong ngalan ni Jesus, patay ka diha. So ayaw na lang yung balikas ha, ingna gyud kanang mga nanginahanglan mao ni si Jesus. Kanang mga tao nga ang batasan murag iro nga imong hatagan nya libakon pag gyud kay human nimong hatag, matud pa mosumbalik og mopaak nimo, ah, sige lang, kanang mao ni siya si Jesus ana ha. Ya, inyo nang buhaton. Ah, dota. Kanang nag nag Nag-among-among sa imong gihatag, kanang ingon mga perlas, yatak-yatakan lang. Nabitaw ko'y gipanghimo og ang mga scholars ba. Ubay-ubay naman gid ang akong nagastuhan. Naay mga buutan, nasa mga buangon. Kana bang mga scholars nga magbinuang lang nako. Atong dunay pipila gyud nga pagka end na sa 4 years, sige ko gasto, di pa man kuno siya mo graduate. Ingon siya nga napabaya ko'y subject nga sa Miranan, Father, murag adto pa kus October mo graduate ako. Ngano man sige man kag summer? Unya 4 naman ka tuig nga doon na pagyud kay summer. Nganong di man ka mo graduate? Nga 4 ra man ni ka tuig imong kurso. Yeah, wa jud ko kapugong, giadto na akong eskwelahan kay salig ra man ko niya kay buutan sad kayo sa akong tagaan. Sus, ang resulta di ay naapay 18 ka subject nga wa pa niya makuha nya, naa pa gyud balanse nga mga 41 mil kay wa day gipangbayad ang akong gihatag. Sige lang day date date sa iyang uyab dito, lakaw-lakaw, mukuha lang ko sa ka subject, duha ka subject. Ako din siyang gistoryahan, hilak-hilak siya nako, mura jud kag iro, no, mura jud kag baboy, imo lang giusik-usikan ang akong gihatag nimo nya kay di man ka di ay angayan pa nga mo eskwela. Ala, sige, undang lang usa. Sus, kwenta-kwenta nako sa akong nahatag niya for 4 years, murag sobra mga 1 million das mga bayronon da pag atong iyang sigpangayo, palit pa og laptop, palit pag cellphone kay gamit ko no sa ilang eskwela, napay mga project sighatag nako. So, ano gunas 1 million, no, yatak-yatakan lang, wa ka graduate, no? O kamo pa ato, unsa man ninyo? Ah, ako lang yun ahuna, mao ni siya si Jesus, nagkinahanglan og pagsabot, nagkinahanglan og pagdawat, nagkinahanglan og pagmahal. Ah, na lakwat sa pamor. Pero wa masag ko mutagam, wa man ko ni surrender, sige ra man gyapon ko gasto. Nya ingno lang na nako akong gigastuhan nga ayaw taon nyo usiki kay dili ni ako, iya ni sa simbahan, iya ni sa Ginoo. Ipahinumdom lang ba? Lain nga description ni Jesus, niingon siya, ang langit sigpit ang ganghaan, narrow, nya lisod pagyud ang dalan. Ang impierno lapad ang ganghaan, ang sana lapad kayo nya sayon kayo ang daan. Asa man mo ron nagsubay? Sa daan padong sa langit o daan padong sa impierno? Unsay ganahan ninyo nga kinabuhi, kanang sayon o kanang lisod? Sige, sige. Lingi ako ni imong tupad eh, na unsay imong ganahan kinabuhi, kanang lisod o kanang sayon? Muna nindot kayo pagka-describe ni Jesus kay anhi ta dinhi makaamgo nga kining paghigugma sa mga tawo nga ang batasan murag baboy, murag iro, mao di ay ni ang makapalangit nato kay lisod man na. Lisod oy kanang mga taong sigig pangilad nimo, kanang imong bana nga sigig pangabit niya imo gyapong higugmaon, mao di nay daan padung sa langit kay lisod man na kayo. Kanang imong silingan sigig panglibak, kanang imong igsuon nga ilugon yung tanang kabahinanan, ikiha pa ka. Mao din na sila daan padung sa langit. Kay lisod man kining pagpamaligyag slat kada adlaw, nya gamay-gamay ra tag halin, mao din ni makapalangit di ay basta di lang ta mo surrender, no? Lisod man. Sayon ra man ang pag-ingon nato. Di ako'y project 35 million, naday mo ingon, oh, pader, 35 million. Sama na, sayon o lisod? Purting sayon na eh. Sayon kaya, ay gana. Pero kita mag-ambag-ambag ta ba, matud pa sa Tagalog, magtampo-tampo ta, one slot, one slot, one slot, kasiging irog, hinay-hinay. Lisod, pero mao day na makapalangit. Muna, kaning nitampo nato ron, Murag padung na ni sila sa langit. Diba? Man ko nagkalisod sila ani. Sige kuan, sige palit hinay-hinay. Pero niabot na biya ang atong halin sa SBF dag og 28,694. Oh, pakpak. Ah, di apay daghang makapalangit na apay 47,306 sayo ni ibaligya. Lisod eh. Pero mao ni makapalangit. Ang ato sang 19 slot challenge niabot na sad og 158 ka 19 slot challenge. Oh, pakpak yapon. Dili na siya sayo no eh. Kamo pa lang diri mo mamaligya, pabaga as naong sod, apit na mo 4 ka tuig. Kapoy sa day. Sa akong pamalandong, nakaingon ko nga kini di ay langit nga giingon ni Jesus nga lisod nya sigpit nya lisod, pwede din ni siya himuong lapad og sayon. Ibaw mo kung saon? Wa mo kibaw? Na ako'y nadiskubrihan nga pamalandong, ang langit sigpit nya lisod, pwede din himuong lapad og sayon. Saon man? Kinahanglan atong himuong sayon ang kinabuhi sa nagkalisod-lisod natong kaigsuonan. Kanabang kung kita na may muhatag og kasayon sa ilang kinabuhi og atong palapdan ang ilang agianan, ang langit sad in relation nato mahimo sang lapad og sayon. Diri sa atong unang pagbasa, si Abraham, siya man mao'y leader, si Lot iyang igagaw, mao man to'y iyang igagaw. Nag-away na ang iyang mga sulugoon kay daghan na kay sila kahayupan. Unya kuan, di na paigo ang ilang sibsibanan. Tanawa ha si Abraham, siya ginaghuna-huna, magbuwag ta aron di mag-away atong mga tao. Nya ikay unag pili asa ka padong. Pasabot, make the first choice. Ang iyang igagaw nga kanini ang iyang igagaw nga kanana ang nag-agad lang sad niya, mao iyang gitagaan sa first priority nga mopili asang lugara. Pasabot, niingon si Abraham, og unsay imong mapilian, ako ang sunod. Kamo, og papilion mo na ay first class, second class, third class. Nya naa kay maid nga kuyog. Asa nimo ibutang ang maid? Sa first class, nya ika na lang ari sa second class nga accommodation. Kanang mag-blessing kog balay, kasagaran gyud igadto nako sa couples room, lapad, dagko kay bed, napagi kaugalingong CR, air condition pa gyud. Ngatos mga anak, mao gihapon air condition. Nigabot na ko ngadtos maid, double deck pa, wa pagi aircon, alimuot kaayo, gamay pa gyud. Na kana mga tag-iya ng balaya, sigpit ang langit para nila. Ah, sige, balihan ninyo ang inyong mga maid, mo na muling muhigda atong lapad kay room, na ikaw galingong CR, na dakong TV, na aircon, nya kamoy higda atong double deck nga huot kay tanan. Ah, tanawa, di ba? Lapad kay ng langit para ninyo. Ano, wa mamumuto. Mao na bitang moingon ko ninyo, peligro kay na kanang panalitan ron. Kanang mo parking ka, kanang ba mo parking ka dihas daan. Public road ba nya imong parkingan? Unsa may imong gihatag sa imong isig katawo? Lapad nga agianan o sigpit? Imong gipagamyan ilang daan kay imo man giparkingan. Aporte sigpitas imong agianan dito sa langit. Murag di jud ka na makasuod sa langit. Nya sa imong pagparking dihas daan, nga imong gigamit ang agianan sa publiko, imo silang gitagaag sayon nga agianan o lisod? Nalisod. Peligro pang ma-disgrasya. Mabag-id sa imong gisa, imong giparking or sa ilang paglikay sa imong giparking, makaligis ba sila, makabag-id ba sila og kay mo counterflow naman sila. Ah, daghan kay na dinhi sa ato kaning di na magyud unta ko katuo nga dinhi sa ato naa pa na siya, pero naa pa man gyud dito sa syudad. Makasabot ta kay balay dito gahuot-huot ana ato. Dagko kay mga lugar diri na pay dagko kay mga space, pwede ra jud kang mo parking diha unahan og jutay. Di gyud ka maong mulakaw niya maghimog grahian dito sa unahan nga naa pa man gyud dako kayong lugar, pwede ra panpanan ana adto mo parking. Anha gyud i-parking tungod sa iyang balay, nga ang iyang balay ang atop level na sa karsada, ang bungbong dool na kay sa karsada. Parkingan pa gyud niya tupad diha, habulan pa gyud ang iyang giparking. Eh, ang karsada usa na lang ka way. Unya kay tuwa man say nisumpay dito, diya say nisumpay dito, pag nisumpay dito, taas-taas gyud nga one way na lang nya. Inig dagan diri dapita mo counterflow, peligro na sad nga magkabanggaay. Imong gilisod-lisod ang imong isig katao. Ah, lisod kay ang imong pagsuod sa langit. Pero nasa uban nga ako yung nakita, galisod-lisod gyud sila panpan. Ani naman sa ko nakita, malipay bitaw ko. Gipanpanan gid nila ang kilid silang balay nga taas kay nga tong pangpang, kay dool naman sila sa kanang murag pangpang. Nya gi suksok kinilang ilang sakyanan dito nga ang pikas ligid mao na lay nagyatak diri sa karsada. Na piit yun ba nga to nako kani malangit gini. Kay galisod-lisod gid siya so diha nang iyang gipanpanan aron lang gid ang karsada malibre. Lisod ba sa nang gibuhat nila? Nasa uban, ang iyang parkingan tuwa dito sa unahan. Ibutang dito niya, maglakaw pa doon sa ila. Kana, malangit kina. Di lang gid niya i-parking diha, bisag nas dool sa daan, kay nga naman, makaali naman, obstruction naman sa karsada. Mga examples lang ni ba nga, kanindot unta kung magsige tag huna-huna, nga akong hatagan og kalipay, tagaan ako og first level of happiness or the best happiness nga akong mahatag sa akong isig katao. Sama ni Abraham, gitagaan gid niya dakong kalipay si Lot kay gipapili niya una niya. Ang pinilian ni Lot, ang sobra sa pinilian ni Lot, mo'y giangko ni Abraham. Pero wa sad pasagdis Ginoo. Ningon sang Ginoo, "Kining tanan sa dinhi kanang kutob sa imong makita, ihatag na nako nimo og sa imong kaliwatan." So ang Ginoo na sa nihatag og nindot ni Abraham kay iya man gitagaag nindot si Lot. Sige, lingay mong tupad. Inasugod karon, hatagan ti kag nindot. Sige na. Oh, kamo mga asawa, ingna imong bana, "Dong, unsa may nindot nga imong gikinahanglan kay akong ihatag?" Ingon day imong bana, "Nindot kay natong silingan day." Isa, okay, okay ra. Ah. Og nindot to para nimo, okay ra gyud. Hala. Nindot man. Ah, unsa papili ay imong bana, oy, asa siya dito ba or nabay tay nipalit na to 10 slots katong akong adi 10 slots, 19 slot challenge nya. Nipalit siya nya, ni message siya nako karong bag-o, "Father, iampo ko nga malig-on ko sa akong gihimong desisyon kay kaning akong bana, Father, hilig gid ni siya og pangabit. Karon ana sa siya bag-ong kabit. Naghilak ko, Father, pero ako ra gid siyang gidawat kay iya man gid ning kalipay ang pagsigig pangabit." Ana siya, "Salamat kay Father nga imo kong iampo nga nipalit ko og 19 slot challenge." Ako di siyang gireplyan, "Pagkanindot sa imong gibuhat, congratulations. Pero ayaw lang sad paghunong pag-share sa imong bana sa imong gibati matag higayon nga siya nangabit. Ingna siya, murag gilangkat ang imong kasing-kasing. Sakit kaayo, pero kung saan ka masaya, suportahan ta ka." Ah, di ba? Akad to, siguro na tong malangit tong asawa ha. Langit na gito. Bay kamong mga ginikanan, ingna kuno inyo mga anak, "Dong, hay may imong nindot para nimo, ang moeskwela o ang computer? Computer game." Unsa may pilion sa anak? "Computer lang ko, ma." "Ah, sige. Ah, suportahan din mo dito." Unsa man? Maana mo? Na, wa na mo tubag. Sa unya, pader. Unya, asa mo na padong? Adi, unsa may nindot para nila? Nawa, di ba igabot anas panahon, 20 na edad ana, wala gyapon nakahumag grade 1. Magsige na nagingon, "Ma, luoy kay kustanan. Gidaog-daog ko sa akong mga kauban, kay ingon sila, buwa ko'y grado, tiguang na kay ko, tamayo lang ko." Siya, "Nindot na." Ingon siya nga, "Dili, mo, perti pa ita, may kaihikog." Siya niya karon, "Unsa na may nindot para nimo?" Siya mo, "Eskwela unta ko, ma." Ah, ingon ka, "Aw, kan, suportahan ti ka. O mo ka na nindot para nimo karon. Perti ba na kung hilak nimo sa una, sige lang kag duwag computer." Nya karon lipay ko nga mo eskwela na ka. Ah, eskwela din siya grade 1, 20 anyos. Ana. Nya take din siya ALS. Ah, ditso din siya ngadto sa college. Oh, pagka 22 years old, college na. Kuha siya marine. Pagka 24 years old, graduate na. 40 namang paninood kay apas man. Sus, honor-honor pag yun kay dako naman eskwela, bright man na, basta tiguang na mo eskwela kay focus naman. Ah, larga deg abroad pagka 26 years old, pagka 30 years old, wa na. Kapitan na or chief engineer na kay 40 man mo trabaho. Ah, sus, 40 pa edad, milyonaryo na. Adi mo to? Nganong naingon ato man siya? Tungod kay nakaamgo siya nga sa iyang pagpili sa bati, purtig yung batias gisangputan og din agid siya mopili ato, ari na gid siya sa good life. Mao na kung makaamgo lang kita nga niining atong sigig pangasaba, sigig kasuko, sigig panaway nga mapadung gid ita anis pinakabati nga mao ang impierno, kining atong sigig pangangkon aning mga daan, atong parkingan, atong mga balay, anha gid ibutang sa kilid karsada, ang tindahan anha pag karsada, hangtod na lang masaghira na lang nang namalit. Kung makahibaw lang kita nga para dinis impierno, ato ginang panggubon niya, atong ihatag ang nindot para sa atong isig katawo. Nya moingon din Ginoo, "Buhata sa uban ang buot nimong buhaton nako nganha kanimo. Kung gusto kang pasudlon tikas akong ganghaan, tagae sad silag maayong kahimtang." Ah, ay na ninyo lisod-lisura inyong bana ha, mga asawa, nya mga bana sad ay sa naglisod-lisura ang inyong mga asawa. Ana. Ay haron malangit ang tanan. Nya ang pari sad, ang pari ba? Ayaw niyo lisod-lisura. Palit yun mong daghang slot. Haron di sa kita maglisod sig baligya. Kapoy ba yang sigig baligya? Sa kung saan nila itong diskarte ba? Pero, oh, mada, ayaw kay lisod-lisura. Palitin ninyo tag 10 slots, tag 20 slots, kada simana. Haron dako-dako tag halin. Ana, sige mo ana, lisod-lisoron gyud mo sa Ginoo dito sa langit. Kabuang gyud mo panangpit o niya nga pa, taga itaw kong agianan. Sa ah, ni pa wa man ka mo palit og slot. Sige man lang kang panindot sa imong buhok, sa imong naong, sa imong kilay, panindot sa imong balay. Wa man ka ni palit og slot. Ah, ana, pitos kay ning daan dire, bisag mo takilid pa ka, di jud kamsod. Palitan pa ta nimo og 19 slot challenge, ah, abli dayon eh. Ana. Wagi nito, o sige na, manindog na ta.